Ako is pangutanan ninyo mga taga-Waiti. Kaway-kaway kayo dyan, mga katim. Mugawas mo sulod, mugawas mo sulod, unsa man. Ay, sayop na imuha. Saiki, ingong kautin. Sayop na imuha, di kina sayop. Ikaw, Apoy Vlogs 34, unsa imong answer? Unsa imong answer? Mugawas mo sulod, unsa man. Di. Mag-viral gini si Kuan ba gaya. Unsa lay pakana sa tanyo eh. Habi niyo mo gayson. Ako istorya ninyo. Kita mga YT, kita mga small YouTuber, dapat magtinabangay ta kay para dili ta makaluoy kay sa 1,000 subscriber lang gani pertinag yung paita. Lalo na sa 4,000 kilowatts, WH. Unya, perting lisura, usahay pa gani. Kita mga small YouTuber, magpanghanyo ta nga. Day, iwats ako diya, gamay pa akong WH, diba? Unya, gamuta-muta paning mata na to. Tuslok na pa atong kamot, mura nagikurinti sig tuslok ba, may pay gituslok natong lubot ani, tabla pay gituslok ang lubot. Unya kay dili man ta kapoy pait pa ya mga small YouTuber, kinahanglan kita magtinabangay jud kay ngano kun di mo di ta magtinabangay aw mangwinta si tagbuko gani nya maghimo na lang ang atong BP sa dugo, mahimo na lang Gs imbis 100 mahimo lang Gs nya di man ta high blood. Kay aniwikon man ta na kay pirmi taga gapulaw niya. Ganahon na pa ta labi na muni lisod nagdaho mo muni. Esa ba kaon sa tagamay kay ganihar ako si tuslok cellphone ni wagin mapagi ko kahuman. Nya kuan pa jud. Kuan sa mga tagay sa kunyo ginuto kaon sa kadit. Ito sa nako kay itulon sa nako kay di be pud lali matuk-an pa. Unya kuan pagyud ka ng pertijong lisura tinubayan ako istorya pa di ni bakak mao ni akong tip sa mga small YouTuber nga magtinabangay sa hirap at ginawa magtinabangay kay dili man ta kuan trending dili man ta viral mao nang kay small YouTuber man ta dapat magtinabangay kining ubang mga YouTuber nay matikdan ako ubang mga YouTuber ako naliguang na ko sa YouTube no siglaglaag usay makakita pa mga gari kog nay naghubo-hubo kanang bilangkad challenge nga nag-ilis nya pakitang singit kay para mag-viral kita ko di man taan na di man putaan na de kay murag biligyan naman na itong kalag na to anay nga na hubo-hubo eh. Dapat kay small YouTuber ta ako lang ning tips sa mga bagong mga YouTuber karon dili ba ako ray YouTuber ako ray vlogger siguro stories tinuod dili lalim pagdakop sa unsa man masig mingon mo gidakop ang lagaya wala ha. Dili lalim ang pagdakop sa takala mo di ay dollar oy ungo. Ang kapait sa small YouTuber Upjoy Vlog 34 na big shout out na pa kadiha. Dili jud lalim day. Kay kasaba po ni akong tupad what sa diha. Di jud lalim day ang small YouTuber kay ang small YouTuber pati yung paita. Nya di mo tabayar, di mo ta artistahan. Artista ta, 1 minute. Milyon na diya, 1,000 na ang mag-views niya. Small YouTuber, kisa mga upong-guya nga mo. Views ato ang kwat. Muna, payo na ko sa ubang mga bagong mga YouTuber. Upload lang ng upload. Kada po sakto nga upload. Pero malay mo, one day. One day, waka kabalo. Mag-viral di ka di. Di ba? Ni kaning naong natong murag gikumot sa iring mag-viral din na. So, asa ka na di murag tabla pa kay artista.
Sumana akong payo sa mga YouTuber nga ba small YouTuber magtinabangay dili kay igsipog daotay kay hibaw bayagig ko kung YouTuber to YouTuber ang mga una bati kayo. Di gani halos makita sa atong notification nga nag-ilista di gid halos mo happy to mutoslok. May kay kusiong lubot nya. Kining uban kuan ba ni sila malain bi puning ubang mga YouTuber kay ram ginang inggit sa Pinoy di gina mawagtang kinaiyan ng ginas Pinoy inggit-inggit jud sige pakataon mitang inggitira. Ambot ako di jud ko mo inggit bahala mo diag tinuod mo diag pusi inyuhang kon mo kumin pamanggani ko kay abi di jud good kita ismon nanguya mga akong liog da kita small YouTuber lisod kung dili ganita magtinabangay walay mangyari. Kung ikaw selfish ka sa imong channel, hala kan-anay mong channel ay way mo tuslok nimo. Kinahanglan ikaw share is caring ba ana ba moingon ang bata nga share is caring. Nya kining uban mga YouTuber na may mapagkahambugiro puning uban sa dasay uban magpagim di hatag ang premyo sige lagi ngono unya oy klaro unya taon sa mga viewers sa taon magyaw-yaw, balik dito si Muangas. Madam, katong imong gihatag akong link ba nga pagim, wala gihatag ang kuan ang daog. Mulikra mo in taon ako. So akong payo sa mga YouTuber rin ta, magtinabangay tanyo kay di man artista taon. Lisod ba ya pud taon ni ato sitwasyon kay di ba pud lalim nga magbuhat og channel kay magbaw in taon putag tuwad-tuwad diha para madaghan ni atong mga views ug kuan nya magbaw pagita sa wala pagita namuni. Baw tag-ilis, wa patay tug. Ang atong aibag, bugat na kay, usara kabalding aibag, wala pa gitaw na kuyos. Kining aibag na ko, sukad ni wa pa na muni, wa pa gitaw ni kuyos. Hantod karon gidala-dala pa gid ako. Mayon tagang akong tutoy mo didako, ang aibag may nidako. Mabuang ko bayot asa may hustisya aning lolo oy. Nya, mayra bagig ka ng ang kapait lang ginato sa small YouTuber kay kung views di maabot og 1,000 di gina mo count og dollar. Kay 2,000 ba gid ang views, 2,000 ang views na to, $2 ba gid na. Ako ra YouTuber ng stories tinuod, bulig-buligan batanan. Oh, bulig-buligan jud dong. Love Team TV official. Pareho na nimo pangandong Love Team. O see, what do you mean of Love Team? Dili sa imong pagmamahal nga Love Team ha. Team ba team? It's mura pag corporation ba ang English na to ha. Natay teamwork. Mao na nakapait kanang ubang YouTuber ay small YouTuber ba. Dapat magtinabangay unsa may kapuslanan na ng atong subscriber na to nga 1,000 ya mo makakita dito sa notification di man lang pud mo tamsak nato. Pas ignore lang mura lang pud sila kay mo na naman sila nga labi nang mamuni mo ingon ay muni naman ko manghambog din sa ilahang mga harang. Agoy mabuwang ko bi ay kung ing nabi do na jud mga YouTuber no nga ipanghambog jung harang usa naman gani ko nang hambog sa una pa pagbago na ko muni istorya jud ko nga ay kanindot sa kong harang uy Mr. Clean man. Ay, mga bayot, mabuang ko kaya. Ang akong payo sa mga bagong mga YouTuber, mga small YouTuber, magtinabangay, magbuligay ba? Kisa to'y doon ay mga kanang video, premiere, tamsak, kanong gani, ikasakitis, dugan ni mo tamsak ka di man ay mo luto, sakan, ang ako mang pod gani pod. Kining uban, taas masabog garbo. Nyawara ba sila kahibaw nga mga, ang mag-vlogger ta, kung unsa gani ng imuhang batasan, maugid na. Kung ikaw bati ka batasan niya magpusosyo ka sa mga tao nga buutan ka, di ba gina mulutaw. Kaya mulutaw jud tong imong pagkatinuod, pagka-original nga ug unsa ka. Kay bawo ko ang YouTuber gyud, ikaw YouTuber gyud, ikaw vlogger. More kag patient ba? Di sad patient nga pasyente sa ospital ha. Kanang amo to sing unsa na pagkuan sa iki? Kanang pagkuan sa iki ba? Kanang pronounce na patient. More ka marunong ka magkumbaba, marunong ka umintindi, marunong kang mangaway, di uy. Marunong kang kanabang
give and take ba ana ba? Di kay kanang ang uban diha wala na magani ko nakailhan nga YouTuber taga Amerikana. Siya ra sad mag-premiere niya. Mag-premiere siya. Tuluro gitaon mo tamsak o 5 kay ngano. Di man pud siya muduol sa nang nag-premiere. Oh, baos-baos na mo mura pag mao giingos bungi, mas maos. Pakapis ginamos. Mabuang ko ba yun? Asa lang hustisya na. Dapat kita mga YouTuber magtinabangay. Dili kay magkanya-kanya jaho. Sa may taga-buhol ta. Tinarong ta oy. Unya, share. Mao gini akong gipangayo, mag-share nya. Dili kay bito bagasan niya akong pangutana bilab team. Mugawas mo sulod unsa man. Be. Night boot, dan put. Ata gining night boot yung sahay ba ingnog yung kuaning night boot sahay. Stop to spam. Muan abi na night boot. Mo ata gining night boot niya. Bi unsay answer ni mo lab team TV official. Lab team TV official kining imuhang kuan karon kanang imuhang channel. Ako bining i-shout out karon tanawa nga ko ugma premiere na ko naa ka didto. Lab team, unsa imong answer nga mugawas mo sulod unsa man. Si host smile talaga. Alam mo hilak ta dong. Ani binikinibuhi sa atong kuan dong, sa atong pagkakuan dong ya. Mao na lang gito dong kutob ra gid ko diha. Kining akong gi pagtiman-an jud dong, kining akong gikuan dong. Gistorya makita nimo ugma sa ako ang YT Studio. YT Studio. Sa ako YouTube channel ba, Aluna Tampos. Mauna. Bi unsay mo, ay, tagaan di ka na kong jacket dong. Wala pa di ka na ko na sa ninai dong. Bi unsay Tagalog, unsay answer adto bi. Mugawas mo sulod, unsa man. Ay, mapagunahuna nga. Muingon mo uti ng answer, dili oy. Bi, sige daw. Unsay answer. Ningon si Saiki utin. Basa akong comments. Mabuhag ko ba yun? Hus, Tagalog daw kay wala ko kasabot tambot. Di ko kasabot Tagalog uy. Kini ako Tagalog di ko kasabot jud. Ang answer ato daw, musulod mo gawas. Ay mo pagunahon nagdautan, mingon mong ubang sipon. YT, YouTube kay di ba mutamsak mo mugawas ni musulod na pud, gawas ni musulod na pud mao na diha. So, dinhi na lang kuto bugoy ayo mga kapobre.